Nagkinahanglan gyud tag pari aron ta malangit. Lingi imong tupad na nagampo ka nga daghan pang magpari. Basig wa na mo nagampo ba nga daghan pang mapari, sige na hinuon mog panaway sa pari, sige na noon mog panglibak sa pari, siging kontra sa pari. Muna kami sad, mga buangon sa kayo, matakdan sad mi, sige sa mig kontra ninyo, mag-away na, ibutang pa sa social media, magkagubot na. Basig atong gi-destroy, atong giguba ang agianan sa kaluwasan. Kay way lain nga makaluwas nato, mao gyud ang pagkapari ni Kristo. Sa Old Testament, ang ilang pari sa una, katong mga Levites, ang ilang buhaton, magsige silag ihaw og baka, karnero, aron ang dugo ilang isablig sa mga tao aron tagaan og gitawag og cleansing, ka malimpyo sila pinaagi sa dugo sa mga baka, karnero, kanding. Pero pag-abot na ni Kristo, mga igsoon, ang iyang dugo, ang dugo sa way katapusan nga Dios, ang dugo sa labing gamhanan nga Dios, maoy mihingpit sa paglimpyo sa atong mga sala. Mao na gihisgutan sa atong unang pagbasa. Og dili na siya magsigig balik-balik pag-ihaw og mananap. Kay kadtong tanan nga giihaw nga mananap, gideklarar kadto nga dili makawagtang og sala. Matod pa sa atong unang pagbasa, di to makawagtang og sala. Ang tinuod yung makawagtang og sala, ang dugo na ni Kristo. Bisag kanang imong dugo, di na na makawagtang sa sala basta dili na makonekted sa dugo ni Kristo. Sige, lingi ay mong tupad og usab. Ing na ayaw na lag tuga-tuga, di gyud ka makaluwas. Ing na. Di ka makaluwas. Kitang tanan wa gitay mahimo aron ta maluwas. Without Jesus, without the blood of Jesus, the high priest, the eternal high priest, there is no salvation. Mao na siya. Mao na kitang tanan giawhag nga mo-connect kita sa dugo ni Kristo. Nya asa man niya gihimong available? Dinhi sa atong ebanghelyo, gisgutan sa di sa laing mga sulat, sulat di San Pablo ngadto sa taga Corinto, gisgutan gid ni kanunay nila ug mao sad ni ang gisangyaw gikan sa panahon sa mga apostoles hangtod karon, gisangyaw gyud ni kining Santos nga Eukaristiya, the summit of all worship. Mao na ni ang hinungdan nganong mag-prayer meeting ta, nganong naatay mga mandated organizations, kining tanan nga gibuhat nato dinhi sa simbahan, nganong magtudlo tag katekesis panahon buwan Mayo, naatay Vigil Alliance of Two Hearts, naatay prosesyon sa mga santos, magpista tas mga santos, kana tanan nga mga activities, hasta ning atong construction sa simbahan, sa kumbento, pagpanindot aning simbahan, nindot anang lingkuranan, pamalit aning mga gadgets, gamit sa social media, the only reason unsa man? Para sa santos nga misa. Mao ra gyud na. Nganong mibiya mis among kinabuhi didto sa pamilya, kaming mga pari nga giordinahan, nganong dili mi magminyo, nganong dili mi mangabit. Usahay mo kawat-kawat. Nganong dili mi mo tigom anang kwarta, naa mi vow of poverty, chastity and obedience. Mga kasakit ni sa among kaugalingon. Abisag kamo, masakitan man gani mo buwagan sa inyong bana, di ba? Nga naa gyud mo'y bana, naa gyud mo'y asawa, kami wa gyud. Di ba? Pero nganong gibuhat man na namo? Para gihapon sa santos nga misa. Kung wa ning Santos nga Misa nga maoy sentro sa pag-antos o sa kaluwasan nga gihimo ni Kristo, useless ang tanan natong mga gibuhat sa simbahan. Oh, kanang mag-choir, magliktor, wa na nay kapuslanan og way Santos nga Misa. Una, kaning atong pagpamaligyag slot og dili ni makonekte dinhi sa misa, wa gyapoy kapuslanan, wa tay kalainan sa mga NGO, mga business entities nga siging raise og kwarta, siging padaghag kwarta, for what? For what? Makaluwas ba ng kwarta? Ha? Lingay mong tupad. Yung na nagtuo ka nga makaluwas ng kwarta? Di, oy. Unsa may mga timailhan sa kaluwasan, be? Unsay mga timailhan nga ikaw nagsubay na sa dalan sa kaluwasan? Kanang dili pa ta mamatay ba? Unsa may timailhan nga gasubay na kas dalan sa kaluwasan? Mao ni ang mga pipila ka mga timailhan. Tanawag mahatag ba nis kwarta? Katagbawan. Katagbawan ba? Satisfaction. Tanawa ng mga tao nga nagsigig tigom og kwarta, satisfied ba sila sa ilang kinabuhi? Nganong si San Roque nga mibiya siyang bahandi, si Saint Francis of Assisi nga mibiya sa iyang bahandi, nagsulti man nga "Make me a channel of your peace," kay daghan kay siyag peace nga nadawat ana. So mao na sa nay ikaduha nga timailhan nga nagsubay na kas kaluwasan, naa kay gitawag og lasting peace, kana bang kalinaw nga motudlo nimo nga di jud ka mahadlok, wa jud kay kabalaka, wa kay kahadlok. Gilingay mong tupad na wa ka mahadlok anang imong uban sa buhok, ina wa ka mahadlok anang imong kilay, kay daghan kay nato hadlok ang ubanon ang buhok ana, buhok ra gay na hadlok na, hadlok ay mangunot ang naong ana bang hadlok na gani nganlag tiguang. Wala di na mosulti siyang edad nangaunsa naman ta oy, para lang ana hadlok na ka. Labaw na gitingalig ingnon ka nga higugmaan ang imong kaaway, mosamot jud kag kahadlok. Samot na gitingalig ingnon kas Ginoo, ibaligya ng tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag ngadto sa mga kabos, samot na jud kag kahadlok. Hadlok ni ka ng uban sa imong buhok, di ba? Hadlok lang anang bilbil, kanang bilbil ba, hadlok kayo ana. Sige yung girdle haron slim tan-aw niya, galisod na day ginawa. Ay, kanis father ba mahimantayon? Di ako lang nang gi-imagine kay magsige man magpapiit-piit ana. Lisod biya na ginawa, labi na iglingkod nimo, nya mukaon pa gyud ka na. Dili na musuod ngadto tanan nimong kinaon. Mo na makanser na lang nung kaskulon kay adto na na mo piit dito sa kilid kay imo man gipiit. Ay sus, buhiin ang imong bilbil. Buhiin na. Padagandagana na diha. Di ba magdagandagan ko na iglingkod nimo. Relax. Kay natay kaluwasan. Dili na mo ikuan. Mo na ha, kalinaw. Sunod, kining lasting joy. Kana bang kalipay nga dili. Kana bitang kalipay nga makabuntog og kasuko. Daghan kay nato dali kay masuko, apil na ning nagwali. Ngano man? Ngano man? Nganong dali man ka mosuko? Eh, pangutan ako no be. Imong kaugalingon. Kay nahadlok kang magantos. Unya kay ang pag-antos mao man di ay nay sentros trabahos pari. Mao man na nga si Kristo ang iyang pagkapari, mao man ni nga gibitay siya sa cross. That is the image of a priest. Nga matod pa sa una ang karniro mo iihawon, karon si Kristo mo giihaw aron ta maluwas. Giunsa siya pag-ihaw? Gibitay sa cross. Pag-antos. Nya ningon din siya nato, kung mosunod mo nako, take up your cross. Yang anong sige makagkasuko? Kay gipaantos man ka sa imong bana, sa imong asawa, sa imong mga anak, sa imong ginikanan, ug sa ubang mga tao. Nya di man ka gustong magantos, nalimot man ka nga kana ding pagantos, mao man din makaluwas. Ah, nasuko na ka. Ikasuko nimo, maluwas pa ka. Matiwas. Sige, lain na sang lingi be, lingi. Antosa lang og lingi-lingi god. Samtang makalingi pa mo, ing na magsabot ta, ing na ba? Ing na magsabot ta. Ah, maginantusay na gid ta. Ah, ing na. Ah, ing na di na gid ta masuko anang pagantos. Oh, di ba? Kung ang imong silingan dili manilhig, unya ang iyang sagbot adto padong sa inyong tugkaran, silhiga ang sagbot, iapil og panilhig ang ilang tugkaran. Di ba? Kung ang ilang kanal ila lang pa paagason nganha padong sa inyong tugkaran, anha na maglinaw ang tubig, paghimog kanal, lahos gyud ngadto sa ilang balay sad aron nga di na sad molinaw ang tubig sa ilang tugkaran, di ba? Ana no? Okay na ninyo? Di ni okay. Ah, mga tiwas kita ani. O na dinhi sige tag baligyag slots, dili ni tungod kay magpagarbo ta. Moambita sa pag-antos ni Kristo. Nya sa atong pag-inambitay sa pag-antos ni Kristo, mugawas ang tinuod nga kalipay. Kay kining pag-antos, mga igsoon, mao gyud ni ang the center and the only way to happiness. Usbon ako ha. Kining suffering or pag-antos mao ni ang sentro og ang bugtong tuburan sa kalipay. Mao na nga gigamit gid ni Kristo. Karon si Kristo malipayo na, matod pa sa atong pagbasa, naglingkod didto sa himaya sa iyang amahan. Iya naman ang gi-enjoy sa una. Before creating the world, si Kristo naglingkod na. Pari na siya. Ginoo na siya. Malipayo na siya. Pero nianhi siya sa kalibutan aron moantos, haron tudluan ta nga kining kalibutan sa pagantos, the valley of tears, kining atong kalibutan, dili ni nato mahimong buntugon pinaagi og paglikay sa pagantos. Mabuntog nato ang kalibutan basta moantos ta. Mao na ang nagantos sa itong pinulungan, ang magantos masantos. Kinsa man ang santos? Mao nang mga tao nga malipayon samtang nia pas kalibutan. Masakit na sila kanser, malipayon. Kuhaan na sila sa ilang bahandi, malipayon. Lutoso na sila, malipayon. Torturo na sila, sama ni Lorenzo Ruiz og mga martyrs, malipayon. Kuhaan na sila sa ilang mga minahal sa kinabuhi kay nangabit na ana, malipayon. Hasta pagani ang ilang anak kuhaon kay gipusil sa ilang silingan, magtuo ang ilang luha pero malipayon nga mopasaylo sa nagpatay sa ilang anak or sa ilang mahal sa kinabuhi. Lain na sang lingi sa imong tupad, ing na gusto kang masantos. Na gusto ka masantos? Aw, o kanang imong pagsimba dinhi, wa kay ambisyon nga masantos, di jud ka kakunik sa atong eternal high priest. Kay ang pag-antos mo'y atong koneksyon niya. Matod pa ni kuan man ting ito, Saint Therese ba to of the Child Jesus, and mostly sa mga santos, mahimo kunong kalipay ang atong tanan nga gibuhat basta atong makonek ngadto sa cross ni Kristo. Kanang tanan nimong gibuhat ba, pagpanglaba, paglungag, pag-eskwela, pagtrabaho, hasta tingali ning pagpamaligyag slots, ako ning ikonek. ngadto sa pagantos ni Kristo. Antos baya sigig balik-balik aning basa aning palit mog slat, palit mog slat. Uwaw na biya kayo. Antos biya nang magpakauwaw ta pabagas naong, no. Pero kay naka-connect man ko ngadto ni Kristo, di ko mapul-an mo ingon ninyo pamalit mog slat. Antosa sa ninyong tigom ang inyong kwarta, dili lang para sa inyong kaugalingon, kung dili iapil in taon ang pagpalit og slat. Ah, di ba? Ingna magtigom na taron aron mo palit og slat. Ingna, yung tupad ingna magtigom ta aron mo palit og slat. Ana na siya. So ang atong SBF da San Vicente Ferrer's Daily Abundant Graces, nahalina na tag 22,149, unya naay 37,851 pa ka mga available slots, tag ₱500 per slot. Nga nasa ni siya 16 slot challenge nga mo kantidad sad og 8,000 per challenge. Nakadawat na po tag 23 ka 16 slot challenge. Nya ang atong Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, nahalina na pud ta og 527 para nis Kapilinya di Fatima. Napay 5,473 nga available, tag ₱1,000 per slot. Atong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya kay para man ni Mama Mary ang MMHD, mo ni akong kuan, antuso ni nato karong buwan sa Mayo. Pila na lang kaadlaw ang nahibilin? 23 man taron. Pila na lang kaadlaw? Nga walo, 9. 8 na lang kaadlaw. Palita. In 8 days, suwaya nato kamong tanan nga nahigugma o gustong mo connect sa pag-antos ni Kristo. Suwaya nato og palit one slot labing menos. Ayaw na to kwentaha katong imong napalit. Kay matod pa diri sa unang pagbasa, kadtong ubang mga sakripisyo gikalimtan na to. Nya hasta sa ato mga sala, kung mo padayon tag connect, kalimtan sad. No, papasa na tong niagi ha. Magsugod ta karon in these 8 days, kitang mga namalit o wa pa kapalit, mo palit tag one slot ana. Kani dako kay ni siyang okasyon nga makakonekta kasakit ni Kristo og makakonekta sa iyang pagkapari nga kaluwasan, at the same time makapractice kita sa atong pagkapari. Mao bitaw na kanang magpa-counseling nako dinhi, kanunay gina nakong isentro ang pagdawat sa pag-antos. Kamong mga nag-antos karon, labi na mong nagdepresyon, kanabang bugat kay imong dughan, usa ra gyud rason ana, gusto kang mosalikway sa imong pag-antos. Dawatan ang imong pag-antos, bisag diin pa na gikan, gikan sa imong naong, gikan sa imong binuhatan, gikan sa imong mga isig katawo, dawata, way reklamo, nya hilak lang, hilak lang. Nya i-connect na ngadto sa Ginoo, "Ginoo, salamat aning pag-antos. Ug kanus-an ini mo kuhaon, ikay magbuot, basta mituo gyud ko makaluwas gid ni nako, makawagtang gini sa akong mga kasakit. Ako ning dawaton ang kasakit aron mawagtang ang akong mga kasakit." Mahibong lang ka. Di dangatan og mga usa ka semana, gaan kayo ang imong dughan. Ako gani karon sa akong experience, kanang masakitan ko, kay ubay-ubay man sad ninyo gyud ang mopasakit pa nako. Usahay sad masakitan ra sad ko sa kaugalingon akong pagbati, kanang mura kog mahiubos nana, di gud tuwag ko tutuyo ako, nahiubos lang ko ana. Bisag unsang klases pagbati nga masakitan pod ko, usar gi akong himuon, inigrosaryo nako, inigsimba nako, inigmisa nako, ako dayon ang dad-on dinhi, "Ginoo, dawaton ko ning imong pag-antos, kining maong pag-antos." Oy, di pa gani ko kahumas misa, luag na kay akong dughan. Oh. Di mo to? Eh, katapusang lingi be, ina kumusta imong dughan, luag o bugat? Kana imong dughan ron ba, bugat o luag? Oh, sus. Daghan kaayo. Naa man gani bagong kinasal ba? Wa pa gani kaugma eh, nag-away na. Sus, ug ako tingali kaslon, 3 ka adlaw siguro, di pa mi mag-away eh. Kumbati siguro maayo sa kalipay. Usa pa lang kaadlaw, nag-away na. Naa pa gani akong nadunggan, wa pa gani kaabot og 3 days, nagbuwag na. Bagong kinasal. Ngano man, ang ilang kasakit, ang ilang pag-antos, wa nila dawata. Wa dawata. Dawata lang. Dawata gana. Kanang sakit nimo sa tuhod, dawata, di ba mawa dayon? Kusog na kay kamulakaw. Niabot sa unahan, madagma dayon ka. Nganong nadagma man ka, nakalimot ka nga sakit di imong tuhod. Pero at least, nalimot ka gamay. O, di ba? Ano ba? Ana man na. Pero duna gyoy kasakit nga angay natong dawaton, ang kasakit sa sala. Ang sala muhatag gyud og kasakit. Dawata na hasta ang makasasala muhatag gyud nag eternal happiness and holiness of life.